Mao nga simba lang gihapon, bisag dili ka makakalawat, tungod kay busgon ka ni Jesus sa lain nga matang sa pagkaon, nga mao ang pulong sa Ginoo. Sa misa, no, Eucharistia, sa misa, dunay duha ka mga lamesa, diin hukaron sa Ginoo ang pagkaon, para mulig-on og mughatag kanato og kusog, no? Kabaskog, no? Unsa man ang two tables, no? The table of the Eucharist, no? Dinhi kung magbisa taon niya naay kanang altar, no? Muna siya ang table of the Eucharist. Ang ikaduha, kining table of the Word. Kani. Muna nga sa atong Biblia ambit, no? Gilig-on kita pinaagi sa pulong sa Ginoo, tungod kay ang iyang pulong mao ang kalanon sa kinabuhi. Og naay mga tao nagduol sa ako nga kanabitang wala sila makasal. Wala sila makasal. Og tungod kay wala sila makasal, anaa sila sa sitwasyon kahimtang sa sala. Og tungod kay ana sila sa kahimtang sa sala, dili sila makakalawat sa lawas o dugo ni Kristo, na table of the Eucharist. Makasimba sila pero dili sila makakalawat tungod kay wala pa sila makasal. Dunay mga pastoral reasons niya na. Og unya, mag-ingon sila kanako, Father o Bishop, dili na lang mi magsimba, kay di mangyapon mi makakalawat. Pero ang akong tubag mao kini, oo, dili ka makakalawat sa lawas ug dugo ni Kristo tungod kay duna kitay mga lagda niini. Pero bisag dili ka makakalawat, lig-unon og busugon gihapon ikaw ni Jesus pinaagi sa iyang pulong.